Okay, mayong mudto na usab karon tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Pwede mo nga higala, no? Mayong mudto nagato tong adlaw. Adlaw karon nga, unsa ka tarong adlaw? Lunes. Unsa man tarong pizza? Pizza 25. Unsang bulana? September. Abi na mahigala may mudto na kanatong tanan no. Naginaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskays panglawas ni ining kamudtuhon. Abi na mahigala no ato di ay nga ang atong talahurong obispo to karon dito sa Vatican no na ni-appeal sa usa ka panagtigom sa uban sa atong talahurong Santo Papa. Unya nagpadala siya og mga nga aduna siya mensahe alang kanato subay usab sa pangawhagan sa atong talahurong Santo Papa no matud pa niya kabahin sa eleksyon kay ang gihisgutan ni Santo Papa kabahin man lagi sa leadership ba Christian leadership so muna nga ang ato pong talahurong obispo dito sa Roma nipadala pod siya og kining gitawag nato og circular or memorandum alang kanatong tanan ilabi na nga nagdulong ang atong eleksyon no nga dili kita magpaulipon sa bisan unsa nga butang nga maoy makapababag kanato sa pagpili sa maayong kandidato no sa ato pa dili kita bitaw kanang mga unsa pa nang mga pamaagi bitaw nga imbis nga makapili tag maayo dili na lamang no ingon ni ana dili kita magpaulipon ni ana no matud pa sa mubo nga pagsabot sa mensahe sa atong talahurong Santo Papa nga ato gyud nga i-exercise ang ato ang katungod sa pagpili og mga tawo nga mao gituuhan nato nga makatabang kanato pinaagi sa ilang pagpangalagat isip mga officials gobyerno ana no so muna no niya ato pud ay nga ang ato pud nga kagahapong adlaw diri sa kining ayungon nahitabo po diri mga higala ang kining gitawag nato og bag-ong paagi sa candidates forum no hilabihang daghana ang mga taga Babaw nga nangani hidinhi diri sa amo ang covered court silingan ra man namo diri so madungog nato ang mga resource speakers no resource persons nga nipaambit usab sa ilaha nga gitawag nato og nagpaambit usab sa ilaha nga matawag natong mga kanang angay mahibaluan sa atong mga kandidato no lagalagyo kayo tagalagyo kani dunay ni komentaryo nga sa alam ng candidates puro ba nga ang mga tagalagyo gipaara man diri sa akong gipasabot nga dili magguto para sa mga tawo tong kuana ang audience ato mismo ang kandidato dili ang mga tawo wala no dili ba ang mga butantes ang audience ang mga kandidato aron kay sa mga resource speakers nato kuan man ang gipasabot gyud ang mga kandidato o kandidata sa ilahang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad isip mga opisyal unya sa barangay o sa SK. So, ingon yan. So, muna'y pinakaunod kagahapon sa pakigambit usab sa COMELEC, inubanan sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno nga nahimo usab nga matud pa mamumulong sa maong panagtikom. No? So, muna, dire sa ayungon gahapon. Ganin dito sa Dumaguete atong usang semana kagahapon diri sa mga probinsya diri sa mga kalungsuran. Well anyway, good luck no. Maayo kay itong ilang gihimo sa COMELEC o kanito in line with to sa simbahan no PPCRB kanto joint kuan kato siya activities sa simbahan ug sa COMELEC ana no. So mato ato ay nga pasalamatan ang atong taga COMELEC sa ilaha usab nga gihimo nga mga lakang aron gyud nga mas mabungahon ug makahuluganon gyud ang eleksyon. Inubanan usab sa ato ang PPCRB no ang atong chairman sa PPCRB si Monsignor Julius Keruela. Nahalamon senyor no salamat kayo sa inyong mga paningkamot ug ingon manusab ang taga COMELEC. Salamat kayo sa inyong mga paningkamot. Ug sa tanan gyud nga mga officials mga matud pa mangandidatuhay no mga didatuhay o na mga kandidato na di kay mga didatuhay pa mga kandidato o kandidata alang sa barangay o SK election. Good luck ha, good luck sa garang ayaw ra mo og kabalaka kay kami mo pili ra gyud mi nya ato ra pong hangyon katong mga managpakadaog no kabalo man mo unsay trabaho ninyo kay ipasabot naman lagi mo o muna nga
Salamat kay daan. Salamat daan. Okay, klaro? Nahala no, ano pa kita wala lang sa katakaro si BCP News mahigala ha kay kabalo ka. Basta madomingo busy kay ko, dili na ako maka-research. Basta madomingo kagahapon domingo man muna nga kagabi nagapa-relax na lang ko kay usually no mag-research ko magabi para sa karong programa karong adlaw unya kay gikapuya naman ko so ni ko na lang ko nihigda na lang ko sa ako apod in taon nga pobreng higdaanan o natulog og sayo. Ingon ni ana kay saon man lagi nato ana nga mura man gyud ato ang mahimo gyud sa pangalagan sa mga tao. Okay, ari kita mahigalan sa atong wala ta si BCP News ha. Ari na ta sa atong Saint of the Day, ang atong santo karong adlaw. With anyway, ang atong santo karong adlaw dili ni siya Pilipino, Amerikano, kung dili Irish, no muna ang iyang ngalan, dili pod ngalan og Katsila, no. Ang ngalan niya Finvar, Finvar, no? Finbar, Finvar. Irish ni siya, no na tao ni adtong 1550 dito sa Ireland. Na educated in a monastery. Uy, dito gid ni siya nakato na edukar sa usa ka monasteryo. Medyo datuon kikalagmitan nga maedukar sa mga monasteryo. Katora man po yung nagagikan sa mga og sa ato pa na tubig-tubigan nga pamilya, no? O ya gani human nga naedukar siya, nahimo po hinuon siyang usa ka ermitanyo. And then he himself founded po a monastery. Human nga nahimo siyang ermitanyo, nagtukod po lamang siyang iyahang yun po nga monasteryo. Unya na-develop kini into the city of Cork. Sa ato pa ang monasteryo nga iyang kanang monasteryo sa una mahigala dili naman pareho ang monasteryo nato diri karon nga kana bitaw pilar ra ka square meters ang gidakon sa una ektarya magisgot ka gani og monasteryo sa una ektarya gid na namuna nga ang uban kanila gikan sa pagka-monasteryo nahimong syudad namuna nahitabo sa monastery of Cork nahimo na pud siyang city of Cork. Unya, sa diha nga nahimong syudad ang monasteryo nga iyahang natukod, nahimo siyang primerong obispo sa maong lugar. Unya, daghan kaayo ang mga nahimo niyang sumusunod. Unya, matud pa daghan kaayong mga milagro nga ilahang attribute, sabi nang bisag attribute, nga matud pa nagumikan sa iyahang mga pagampo. Mga milagro ba nga nahimong resulta sa mga pangama o pag-ampo ni San Finvar. No, so karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Finvar. Ang spelling sa Finvar Finbar. Okay, klaro? Nahala no. Good morning na sa tanan nato nga mga chapel leaders no dapat na sa Bayawan. Kumusta naman din ha sa may Tabang Pagatban no akong mga kaila din ha sa kining Lapakun din sila si Sister Brad Milicio Soderio no ato ang mga brothers din ha og sila si Riza si Malin ug daghan pang uban nato nga mga amiga din ha no kumusta naman inyong kapilya ang kapilya das Lapakon gikuan jud na namo ginatampuan ginanamo mahigala kanang kapilya sa Lapakon gatampo-tampo gyud mga tao na nagdagyaw no atag-atagan po na kog balas ug bato gidagyawan po sa mga tao gidonitan po og yuta ni Brad Milicio Soderio purma gid ang tao na din na pag-abot namo din wala pa man ay kapilya karon na no muna nga malambuod po ang ato ang mga igsuon din sa Lapakon no kuan gina kanang Lapakon diha dako kay ko og kuan dito pod sa may kuan dito pod sa may umod no dito magud na umod ang pare no maninihon dito sa Brad Crossing kanang umod gyud kanang umod no mo man ay gitawag og umod kay diha man na umod in town to pare bitaw nga nagbayaw nya gitadya sa usa ka nitibo din ha mo nang gitawag nagbayawan unya din ha dapit na umod in town ang sa umod ang pare kayang naigo siya sa bangkaw sa nitibo din ha na umod in town siya muna nga gitawag ng lugar diyan umod ayan no mao ba to unsa kaha no mao ba kaha siguro na sa ako apong analysis dili gyud na sa history
no dili gina history, no? Nga dunay pare nga misyonero nga naabot tinas Bayawan, nya niadto siya dito sa bukid-bukid, unya samtang iyang gibayaw ang chalice, gibangkaw siya. Nya pagbangkaw na igo in town sa buko-buko. Pagkaigo niya sa buko-buko na umod in town kini si padre og nahunusan yun sa kinabuhi. Og mao siguro no di sa kumaingon nga mao gina mao siguro nga ang umod gitawag og barangay umod kay diha pud na umod in town ang pare nga nami na sa din. Okay noon, may nguto na kanatong tanan din ha. Mga bayawanons no nga tuag mayor din ha nga baling gwapuha mga higala. Primero na kung kita sa mayor das Bayawan mga higala nakaingon ako sa kaugalingon kisa pining pagkagwapo ba ning tawana. Si Jack Raymond, no Mayor Jack Raymond, no. Kan mo gana katsila mga higala katsila. Bada nga sa hitsura lang dana na mga higala murag si Raymond Bakatsing. Yan. Mura og Raymond Bagatsing. Alam mo Raymond Bagatsing? Gwapong tao nga mga artista. Mao po na si Jack Raymond. No? Murag si Raymond Bagatsing. Mayong muto din ni Mayor Jack Raymond. No? Ang ako pong amigo nga kanihi kapitan din na abot. Kapitan pa mo siguro gihapon si Juan. Ano murag kapitan pa gihapon? Ang dili na si Tata Kapulso, no, moabot murag konsihal na siguro, konsihal na si kapitan ka Tata Kapulso, no. Gwapong tao na may gala, katsila mga dugong Martinez. Nahala no may mudto na kanatong tanan mga gala, ari na kita sa ato ang catechesis. Okay, ari kita sa atong catechesis mga gala. Bueno, ari kita sa unang pangutana. Padar, tungod kay aduna manggoy mga chaplain ang mga cruise ship. No? Pwede ra ba na silang mangasal po dito sa ilahang barko? Ang tubag niya na niadtong February 9, year 2010, ang regional directors of the Apostleship of the Sea nagpahigayon sila og meeting dito mismo sa Vatican. Nya dito na desisyonan nila ang tubag na ining pangutana. Nga pwede ra bang mangasal ang mga pare, ang mga chaplain sa mga cruise ship? Ang tubag ni ana dili. Dili pwede nga mangasal ang priest should not celebrate Catholic weddings on a cruise ship. Ang rason, Catholic marriage is a sacrament and it should be celebrated at the church where at least one of the two Catholics to be married is a registered member of a parish. The Code of Canon Law number 1118, 1118, 11118, matud pa diri, a marriage between Catholics is to be celebrated in a parish church. Adto gyud sa simbahan. Muna adto gyud dito sa simbahan. Okay, klaro? Alaari kita sa laing pangutana. Padre, sa may problema. Unsa may mga grounds for annulment in marriage? Unsa man ang mga basihan ngano nga ang atuang usa ka kasal pagka-usap tinagalog pa kana pawawalang bisa. Ayan. Mawawalang bisa. Kana bang wala na siya kapuslanan ang kasal. Unang-una, there are lack of internal freedom for the husband or wife. Sato pa, kana bitang walay kagawasan ba? Kana bitang wala na internal freedom. Internal, yun ha, dili external ha. Internal freedom. Those who lack the sufficient use of reason. Sa ato pa, kung kulang sa buot ng imuhang gipangasawa, kada bang imuhang bana o imong asawa, pwede nga atong ipaanal ang inyong kasal. Kana bang og sa ato pa na dili ba eksakto siya sa iyahang use of reason. Kana bang sa ato pa na og sa ato pa na dunay gamay problema sa pangunahon. Number 2, those who suffer from grave defect of discretion
those who suffer from a grave defects of discretion and of judgment, no, concerning the essential rights and duties mutually to be handed out over and accepted. No, kay kana gong sa kuan, kana bitong sa kasal, may mo ka ng pari nga dawaton pa nimo, isa likway ba nimo, yan dawaton ba nimo. So kung wala kay sufficient kada bitang knowledge, no, wala bitaw kay discretion ba, doon na kay grave discretion of this grave defects of discretion. Sa to pa, murabag ang imuhang pag-ingon nga oo, dawaton, o dili, ganyan na, kulang basbasihan ba, wala sa imong buot, moro, no? Kana pag-ingon mo nga oyon, dawaton, pero kulang kas buot, pwede na siya nga atong maanal kanang kasala sa umalabot nga mga adlaw. O, klaro? And number 3, those who are not able to assume the essential obligations of marriage for causes of psychic nature. No, sa ato pa medyo nagapoy problema sa pangisip mahigala. Dili siya maka-fulfill sa iyahang essential obligations of marriage, no, due causes of psychic nature. No, sa ato pa. Another is force of grave fear imposed from without or within. Sa ito pa sa Canon 103. No, kana bitaw napugos napugsan ra. No, nya deliberate deceit, no, during some personal quality that can objectively and gravely perturb conjugal life together. Alright, ato pa kanang panalita, no? Kanang gitawag na to objectively and gravely perturb, P-E-R-T-U-R-B, conjugal life. Deliberate deceit, sa to pa doon na ba'y gamay bang kakulangan ba, no? Deliberate deceit, no, about some personal quality that can objectively and gravely perturb conjugal life. Sa to pa doon na ba kay panglingla ba, no, panalitan dili ka magkaanak, nya nakabalog yung kang dili ka kaanak, pero wala gini mo sultihin ang imuhang pangasawunon, imuhang pamanhunon. Unya ulahin ang nahibalo, nakasal na mo, pero daan na kang nakabalo niya, pero pag pangutana ka muna wa ka nitugaan, no, imo ra banggi panalitan, na patulon ba lang litan ka, ingon ana, no, patulon ka, wa jud ka nitugaan, ingon ni ana. May puruhan nga ang imuhang kasal pwede natong mapanal. Basta kay adunay mga pagpanglimbong ba. Pino balik-balikan na to na sunod semana mahigala. Sunod adlaw mahigala. Importante po ni siya, no, mga ingon ni ana ba. Mga kaso ba nga diin ato gyud nga matagaan pod og husay lang daan sa wala pa nahitabo. Aron nga doon na pod mo gamay kahibalo. So ato nang balik-balikon og mahigala, ha. Daghang salamat og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Father Edwin A. Manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!